Isdang kutob ni guys. Ug kini guys, nukos. Isdang nukos ni guys. Bagong pukot na mo guys, akong gikating. Hello guys, good morning. Kining time guys. Ga trabaho ko ani guys, akong gitastasan na amo ang karaan nga pukot guys kay buslot na. Og ako ni siyang ipuli ngadto sa amo ang bag-o guys. Di ba nag-hinumdum mo guys, naka-vlog ko nga doon ako'y pukot nga taas kaadyo, taas og tindog. Wa man masilbi guys kay gamay ra man sakayan, maglisod mi tak-tak niini. So amo na po ning gigama nga amo na po ning giusob guys. Aho na po tong katingon. Ingon ani man ni guys, kung dili ta maka kung nasa ta ma-perfect ani guys sa atong panagat, atong yun ning trabahoon. Kaya wala ta ka ma-perfect sa taas nga pukot guys, ato ni siyang usbon. Kaya basig makaagi ra ta og isda niini. Yun ani man ning kinabuhi guys. Usab-usab. Hago lagi hinuon pero sige lang. Hantod nga makuha gyud nato ang insakto gyud nga timpla. Gingon ako nalaman niya ni pagpaagi guys kay kung mo palit pa ko og bag-ong nylon or tingga pataw, dako na kaayo og gasto. Musamot na taan ni ka langan. May maning nga igo ra ilisan og lawas. Ay dali ra man ni kaayo mahuman. Atong paningkamutan guys nga mahuman jud ning maong pukot kay magamit ta ni panahon sa wa nay trabaho si Mister sa iyang pagpamanday. Yang katingon. Nagpatabang nako sa kong anak ani guys kay maglisod man jud og usa ka tawo jud ang mo hikay ani. Nagpa-assist na kong Alex ani guys kay lisod kaadyo ako pa joy mo dagan pikas tumoy magkasabot-sabot daghang kay pong sagbot guys mo sugsug pog panabit-sabit ani akong pukot. 200 mata ni guys, gaplano mi ani og upaton ni tag 50 mata. Ni human naman mi niagi naman mi aning 35 ka mata. Kaya isang gatos tuloon man sa una namo. Karon kay 200 man ka mata ni. Amo na lang pod ning upaton pagkat guys, so tag 50 ka mata. Mo ni siya guys ang plano karon. Mo gyapon kaning pataw og tingga mo lang gyapon itaod nato guys kay aron dili lagi ta magastuhan. Kay magdaginot lagi madapa man ang gabok ani ang kanang lawas raman. So ngon ato gihapon kating lang ang ato ang buhaton ani. Kaya ron dili ta kay magastuhan. Mahal ra bag tingga ron guys, ingon man pataw. So dili gyud angay nga usikan ang mga tingga kay magamit pa man ni sila. Ang lawas dili na pero ang tingga og pataw magamit pa.
Gisugdan na nako cutting guys. Sa gikaingon ko na kaupaton ning 200 mata. Gatudtud mi ani kinsa mo cutting ani guys. Nangurso na lang gyud ko pag cutting. Kay nahinay ka naman eh. Nangas mo ko pag cutting guys kay aron jud ko makamao. Kay kung dili kita magtunton og cutting ani hangtod na lang pud mag-agad to sa atong mister. Mao na nga giihap na kung 50 mata gi-cutting. Basig ma-master na ta ani guys. Mao lagi og bag-o pa hinay-hinay lang kay basin og musubra ang mata or makuwang ang mata, maproblema na pud ta niini. Bahala og hinay guys basta insakto lang ang pagtrabaho kay kadugayan lagi ma-master na ta ani. Atong paningkamutan guys kay si Mr. namanday man, ako ra pud usa ani magbugno-bugno. A few moments later. Pagkagabi guys, dunay nang ihatod og isda guys. Nagpasalamat ko kay daghan day ko ag among isuon. Tingali nakamatikod tingay sila nga wa mi kapanagat. Mo nang natagaan mi og sudanon guys. Nagpasalamat lamang po ko magtiayon si Valentin og si Sinyang Neri sa ilang isda nga gipaambit sa ilang grasyang og panalangin. Gitagaan mi nila guys. Nagpasalamat po ko guys kay mauton daig panahon ron. Dako kay to katabang namo guys pangonsumo ni anang pagkaugma. Mao gito among gipangonsumo ag isda guys. Og ingon man gitagaan po mi nukos ni Alvin. Gadungan ni sila guys. Gitagaan ko og nukos akong anak. Nagpasalamat po ko guys kay gigrasyahan po siya guys. Mo tong gipaambit pod mi niya sa iyang panalangin. Nag-abot ang mga grasya nga gihatag sa among mga silingan. Nagpasalamat lamang po ko nila kay manggihuna-hunaon sab. Daghan po ilang natagaan ani guys sa ilahang grasya. So manghinaot ko nga daghang tao nga sama niini guys. Sige kayon ko no guys, mauton lagi ang panahon og maihapra ang nanagat niini. So guys, magpasalamat ko guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos ug ako moingon guys. Bye bye.